Ani ana ang nagdilab nga balita karong orasa. Sumala sa survey, mas nidubli pa ang gidaghanon sa mga kasing-kasing nga nabuak karong panahuna. Ug ang hinungdan ni ana mao ang sobrang pagsalig sa ilang uyab nga grabing uwagana. Ayaw palabi og salig ang tawhana, kabisag pangit na pilingon pod baya siya. Sa laing bahin, sayro na to ang kahimtang sa tong panahon, pinagi ni Kuya Kim Atensya. Sa kahimtang sa tong panahon karon, masinati na to ang pagpangilat ug pagmanalugdog sa mga kasing-kasing nga nakaangkon og tumang kaguol karong panahuna. Ug sa kasadpang bahin sa Mindanao, masinati na tong low pressure area nga mo hinungdan sa pagpanaligsik sa mga luha sa Gipaasara. Ug sa sidlakang bahin sa Visayas, masinati na to ang kalangitan nga puno sa dagom nga mo nakapangitit ug samot sa ilang paglaom. Isip tambag aron makalikita sa sakit karong panahuna, kinahanglan nga humot, hubag ug limpyo ka kay ang mga damak dakog puruhan nga biyaan ra. Ako si Kuya Kim Atensya, moingon. Kung wa kay uyab ayaw problema ha, kay ang mga nay uyab nagproblema gihapon sila. Daghang salamat Kuya Kim Atensya ug mao kadto ang mga balita nga nasikop karong adlaw. Ako si Gino, nakatutok sa TV Patrol.